Anyang laki din! Apay manin anarabyan ka. Nagapwam. Pagapok ko ma, kung saan nga ijus trabaho? Trabaho? Ha! Amangan kit dimat no nagapo ka iti ayan ti babae. Anya? Anya ka laki ti Lisa. Narabyanak ta nag-overtime mak. Kan may isa, traffic ngamin. Abo may, amadama ti trabaho ti kalsada ita. Anya laki din aya. Siguradum lang nga pudno dagita nga ibagbagam ha. Maamwak lang nga da babaeng. Ikali si Bibiyag. Puutam day ta. Anya? Ayaw na eh. Labambanho ka naggapo iti trabaho. Kastigit din ti pasungan mo kanya. Palpalagipan ka lang dino. Huh? Tapno aware ka. Maawatam. Anya, kanayon ang marabyan nila kay Maukunam, Lisa. Wala na. Kanayon ang marabyan. Ay, panagunak. Adan sakit babae na, tiawanan baing. Anya, amangan mo't numarabrabyan gapo iti trabaho na. Si kakit di mo't. Ay, saan na? Mariknakat. Adda babae ni Dino. Amaw, saan anasaya at tikasta ng aramidam? Pagsususpitsam ti asawam. Nga uray trabaho mo, ti pakakumkumikuman na. Ay, saan? Diyak lapat dyan at trabaho lang ti pakakumkumikuman na. Anya, Iso na sapa ka nagawit. Tanakitak timpos mo iti Facebook itay. Ha? Kat anya kuma? Nakitam, kat anya ita. Unay kamutan, Lisa. Nagturad kamutan ang nagipos iti Facebook nga agbababaya. Kat pa naman? Saan aya? Isu ka nayon ka marabyan, taday talamapan agsong-song-song iti sa bali akwa, ti aramidam. Na- Ay, salbag ka. Lisa, pangasim. I-delete mo timpos mo. Nakababain mo tinday tangay naramid mo. Apay pala ang mabain ka, kat aramid mo man. Makaungot ka, gaputag guilty ka. Amom iti bagim nga da aramid mo, salbag ka. Anya? Oo na yan. Hey! Di ta ka malangay! Hello, pare. Hello, nakawag ka man, pare. Rapid. Well, pare, naimbagta na karaing ka pa eh. Awisin ka kuma. Sa dinuti pa pananta. Mapantaman uminumi jay ili. Anya, may tama pa. Nakaskas daw ah. Ala, umaikan pare. Sana bale, tayo talaang man. Agsabat tayo di waiting shed. Urahin ka dyan. Itama pa nga nawis na ka may uminom dito yung bar itikas to nga oras, Pards. Ay, well, pare. Maruruta ka talaga di balay. Kalayo na ka mabambanog ngagkapo iti trabaho. Ang kasadyay mo't ni bakit ko. Kapay ni bagat mo? Kalayo na kapagatapan. Ngagda ka rin babae. Anya? Awan pa'y daw nagawit ka na sayati pasungad na. Salpag di eh. Ay una yan ti asawam. Siguro, nukas na ni bagat ko. Ay, ungta ka. Sana nasayate kas nga raramitin na. Diyan ka mo no anya taramida. Tapno maikat iti panunot na ti atap na pare. Laki din aya. Ay yaman lang iti panangasikasong katalamin ito bar. Ading balasan. awan anyaman naman oh. Trabaho mi nga agbambantay dito yung bar, nga asikaswan na iti customer. Huwag kaya. Adaman lang kahit ko asalud-sudan king ka. Anya da yung tama no? Ada ka din asawa? Ah? Kuamano, nubilang tadan asawa. Awanak ko dito yung nagpuy-puya. Kasta ka din. Pasensya ka na hindi panagsalud-sud ko ha. Ala ha. Mga lakay ti basong. Kung binom sa'yo. Ha?
Di ka madalagan. Asan na ka matabartag? Tumod na lang di kain istorya mi. Kaya't mo asawan, imay dadino, idirabi friend. One friend, imay da. Nabarbartak dan idi nakaawit da. Sayang nga ron, tadi ka imay. Ay, sayang. Ngam in fairness, nasingpad da ya adino. Manumat na tawon nga trabaho dito eh. Ngam isulahan din amok a customer ang nasingpad. Wan nga ron, friend. Nadlaw ko matladay takan ko na. Kan may sa, amo na nga isakit dagiti waitress. Saan akas iti daduma, abastusin da pay. Ay, puno dayta ibagbagam, friend. Sana bastos ni Dino. Hey, sapay la kumatakas kan ko na amin alalaki. Ne, aksidenten sakit iti panagawid mo, Dino. Anya ka di man hindi tangay bagbagam. Nagapam. Napan ka kadimanan ija ayan ti babae. Kasta? Anya? Ay, unay mo letan bakag. Awang ka din ti sa baling ay bagam. Anya matan, pastagsaw ka. Babae. Makauma. Ti ko namkit de. Mauma ka amang dangdangag. Gaputa mapaypaysoan ka. Anya? Ay, unay kang bakag. Pamin, ano pa ayang ay bagaking ka nga awan babae. Awan dakas nga aramidak. Anya nga awan. Mariknak, Dino. Mariknak nga adda babaim. Kan may sa, amom ka di. Atong galrabi kat matagtagainap ko. Nga adda babae, amang kaw-kawiwit kan ka. Anya? Kan saan lang aday ta? Adda pa'y kano, ti bakla, anang ipatong itilupo na itilupo. Agasa man dagit ang aramid mo, Dino. Ma-stress ka talaga. Pag hindi ti kasto biyag. Apay, kaslabad trip ka. Pakapapadri ba talaga pare? Apay, nagsao-sao man din bagat mo. On pare? Inrugi na idirabi Aging ka itay pimanawa kaya balay men. Isulat ta nga iso ti bagbagana. Ay, sus, una yan ni Lisa. O nga ron pare. Kas lang mapukpukaw ang tilimbong ti panunot ko. Gapo iti panagat atap mo na nga adda babae ti salpak. Amo man iti dadya nga asawa mo eh. No, apay mo takas dyan, panunot na. Mamuma ako na talaga pare. Maumuma ako. Kasanumat ngamin, asa anak ang makapungtot. Kat kanayon kumat ang matagtagainap nga adda kano babae ni Dino, nana. Anya, ay unay daytan Lisa. Abangan kit di maut no tagtagainap lang ti saan nga digdigos dayta. Anya? Tagtagainap lang mamatikan. Saan mo maut anapanagnakan? Ay, napigsa ti pakinakam ko, nana. Adda talaga ti babae ni Dino. Kung saan lang aday ta, adda pa'y ti bakla. Anya, Mariribukan ako niya ti aramidag iti asawak, nana. Ay, italik sakit din ija unag ti balay mi. Tapno saanan nga agbabae. anya. Ay, ne! Ada good news ko, mga friends! Oh, anya dayta. Ibagamon nagbayag. Ay, nagchat ni Dino Umayda ka no uminom dito, itamad lang. Ha? Kasta ka di? Ay, nagsayatan na. Kaya umayos kayo. Sigurado, paumaydan. Ay, raya lang na murmura yan. Nakangag nga umay tayo dyan. Hoy! Pamangan saan mo manan nga ambong at asawa na Ha? Amok man nga dasawa kan anak na Apay, bawal nga magkakras sa tao may asawa na. Kanya laki din ay. Saan, Matt? Iso na lang, tagpatingga ka lang iti crush. Ha? Huwag mong landiin. Sa Dino man ang ti papanan.
Rumwar ka manen? Mapan ka kadimanen ijayan ti babaeng? Wen! Mapanak dyan ti babae! Aniya? Total, isumati ka na yung mga atap kanya. Di aramida kon. Aniya? Hoy, Dino! Amam ka di day ta ibagbagam? Kaya't mong sakit iti makakita iti istar adi na oras. Anya? No pumanaw ka ita, awan ti awidam kunak tumat. Di nagsiyat! Nilaki din. Awan awidak nga asawa, angaw-ngaw. Aniya? Ay, nagsaya atin tayo may kayo. Nagugwapo ako customer ni. Sika kiti, man. Ay na, puno mo ti ibagbag katigayam ko. Nagtataer kayo. Amom ka de, Manong Dino. Makunak na nagswerte ti asawa niyo kada kayo. Ape, anak ko nam data. Ngami, nagsisingpit kayo. Sana kasi ti daduma customer mi dito. Nga oray si asawa da. Ngam no umay da dito inuman. Ito da pa ti baro. Oy, saan kami kasta? Sa bali kami. Iso nga rod day tati pagbilbiliban mi kada kayo nga. Kasta ya. Kagyaman kami ata. Kasta te, panagkita yung kada kami. Awan ang yaman na. You deserve respect. Ay na, nabartag kayo, Manong. Nga ro daling ko. Nabarota kami mate. Sapay closing time niya. Wan nga rod, Manong. No ayos na ang kada kayo. Itulod da kayo aging ga ijay balayo. Sigurado ka? Wan, Manong. Awan ba't dakas na? Pampanunutan mi mo ti safety yo. Saan lang a customer, no di kat kas gayam mi. Sige mga ro dating ko. Pagyaman ako na dahi tanghaim baga ma. Awan ay yaman na, Manong. Sana bale, kasaan laang mag-asyak ti mangitulod kada kayo. Umay dagiti dua abakla akadwa mi diti bar. Anya? Wan, iso nga awan pagdanagan nyo, Manong. Agyaman ako na ite. Panangitulod nyo kanya ka. Awan anyaman na. Anya kalaki din anya. Wan nga rod, basit abanag, Manong. Awan day dyan, Manong Dino. Nyalaki din. Aniya? Hoy, asino dagito'y kaduam, Dino? Ay, Ne. Nakaring ka ba mga Lisa? Ti kunak, asino dagito'y kakaduam? Damdamagan mo sino da? Total. Managsuspit sa kang asawa. Ala, ibaga ako na. So ni Jenny, may sa kadagiti, ibagbagam babae. Aniya? Oh, ala, lapnagan. Malaksik yung guwana. Dapat dua bakla. Isuda. Hi. Ay, Aniya? Total, it ka na nakapagatapan nga da babae. Awang pa'y masiputa ka nagawid asan nga isuti bagbagam. Iso ka, pinapaiso ko na. Lagi din na yan. Aniya? Ala, itatay, inyawid ko pa'y kaidan. Agsaw ka. Ipanaglag kawing katik kanayon mo nga atapan kanya. Pagkakit Anya ka din na ito nga naramit mo, Dino. Apa yung agsangsangit ka? Ayat pagsangsangit ha? Apay, pudno ka di at chicks mo dagay jay talo. Anang itulod kan ka. Agpudno ka. Anya? Ibagam. Apa pala nga salud-sudan na? Kat managatap ka lang harudan. Nuti pampanunutan kat chicks ko ida. Kat iso na. Anya? Total, kat isumat ti kanayan mo nga ibaga. Anya laki dinaya. Sana mabalin na kay.
Sana mabalin. I-promise ko kan ka. Asaan kan apagat atapan. Basta saan mo kumamot tin apay payson ti ag babae. Ano? Promise. Saan kan apagat atapan iti sana na sayaat. Basta liklikan dagijay talo. Nang runa ti kadwada a babae. Apay, pudno ka na nga datalo at chicks anang itulod nila kay mo namin sa Arabi Lisa. Ha? Una na. Pudno day ta. Isu nga ron kinasaritak nila kay ko. Apa nga asin ako ma. Kasardangan na idan. Ha? Pagbababaw yak amin na giti panagat atap ko iti asawa. Pinaypayso na lang nga ron. Ay na. Oray dala tala. Kompleto ay. Ada babae. Ada pa'y bakla. Ha? Ay, day tagabing ka. Kanayon mo pagatapan ti asawam anak ananos. Anya nga ita. Pinaypayso na lakang araw. Ay nalisa. Agnakam tasaan pa'y andala daw ti amin. Anya lakit din aya. Among lakay. Amin akaroba tayo. Katkatawaan da. Tapay bakit? Gapo iti panangyawid mo Iti dua abakla. Kan may sa babae. Anya? Pangaasim lakay. Sardangam kumamot na itang aramidam. Awan mo ti dakas nga aramidag Kan may isa. Saan kumat at chicks da jay? Inapod nuna. Waitress da ije na palan mi abar. Nasingpat da. Kan amuda nga apresyaran ti kinasingpat me. Sana kasking ka? Ha? Iso ano saan ka pa agbalbaliw? Talagang armak ni Jenny. Anya? Ay na, pangaasim ko malakay. Kas itinakunak, agbalbaliw akon. Saan kan apagat atapan? Asaya at ano kasta? No saan kang agbalbaliw? Ipaypaysok at talagang dagbabae. Bueno papagayam, ditang tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Aldawin ba kay? Ingkagluton iti pangaldawan tayo Ay di ka laba ka uray mag. Tangtangadak nga ron da ito'y puun ti marunggay. No adda pa'y maalak abulong na. Nang naibus mo tang. Natangkunang tinabatay. Saan lang amin ada tayo, tagal ala iti bulong na dayta amarunggay. Anya ngay nga ron nga tatiluto kasi daan tayo. Marunggay manan iti sidaan. Makaumamat. Uray makaumata na sustansya. Kandi sumutiyad. Ay naglaing ka nga agreklamo alaklakayan. Bakit? Asino dayta bimba ba dita si Marda nga tricycle dita kalsada? Idam. Nimot Brenda. Apay, naggapon na nga tamanan dayta babae. Ano jay awit-awit na? Nanang! Tatang! Ada akon! Nay, apay, naggapwam. Ne. Ano dayta awit mo anak kasupag? Ay, napanak na kipamunpon. Apay, adaya na tayo dito lugar tayo. Awa mo tamok. Ada na tayo ije kabangibang nga ili. Ije kaungtuan a barangay. Nakadanon ka pa'y ijay anak ipamumpawn. Apay, amamong ginatay. Anya lakit din aya. Nagado pa'y lang ang damdamagan nyo. Umunag tayo, tayo mangan. Inlak aman kayo amin. Hay, sakto! Adan pangaldawan tayo, bakit? Kukwak da ito ipag-ado ti karnina. Kukwak na tayo niya. Sakti na kauna. Ay, agdal na kayo. Unay kayo kang agapan. Apay aya apagin nagawan nyo day tasupaw. Katsagagay sa tayo mag. Inyalaan na tayo ni Brenda.
Adugayam ti tabati karnina tayo ito bakit? Taba! Well. Iuna yan. Mahilig ka pa ilang mat ititaba. Si kalaklakayan kat adda kay blood mo. Adda aya? Kuno gagagas ka. Ayun gaya. Dandan inalipatan eh. Itad munday takin ni Unyor. Imbagla pamigsana. Hanya lakit din da ito alaklakayanan aya. Mahilig pa ilang mat ititaba. Kanya nga rin ti kukwak. Dito na Nagbasitan. Kinisayaktin na po'y kan karnina. Tabawal kan katimangan iti adaw. Nawatam. O anya, nabsog kayo matlaang iti inyawid ko amakan? Ay nabnabsog kami anak ko. Imbag man, tanadamag mong adda na tay ijay kabangi-bangaylay. Ay, wan ananang. Ay, apay, nakadamagam ngay nga adda na tay ijay. Anya laki din ayan nanang. Kat no nagbait nga agwaras ti damag. Ay nanak ko, tila pa kadandalunam apakimin minatayan. Kat libre nga rod ti makan. Makaiyawid akpay. Saan nga ta akababaen? Amapan ka, kat saan mo akap-kapin ano? Hindi, apay kumaana ka babain. Rumbang kit di nga ag-thank you kayo kanyak. Tada inyawid ko akanan yo. Papanan man nga tanday ta akapsat mo. Nakasukat mad nanang. Ay unyaw, sa dino ti papanam. Iti barkada, nanan. Mapandakan tumanan birok-birokan. Agawid ka, sakbay asumip nga. Apay nga may nabirokan da. Nita sumumpat. Nungay adadakas ang mapasamakan ka. Awan, tanag yun. Ay basta, agawid ka, sakbay ti alas 5. Na, nagsapan. Sakbay ti alas 5. Naskan na nakaawid kan, unyaw. Apay nga, kawa mo lang ano nyo. Kunak matkan kwa na nga agawid sakbay ti alas 5. Alas 7 na. Nagsipngitan di tarwar ang umpay bait. Ay nalakay, may barbarkadan sabot kan di anak ta. Namin ano kon abinagbagaan, aliklikan na tida ka sa barkada. Brenda! Brenda! Maturog ako. Apay aya. Ay saan ka pa ya maturog? Nakapadyama akon. Umay ka, intasurutan ni unyaw. Apay awan pay? Awan pa'y nga raw. Mapanyusurutan. No, sa anak la, high blood. Siya akong timang surot. Marigatan ako na magna. Anya lakit din ta tao aya. Maturog ko man da tao. Makitak lang ta makaraman kanyak day jay alalaki. Sigurado ak nanang. Dito iti baradya barkada ni Unyor. Naglawag mo't di tarwar. Kan kaslaan datul da alinong da. Kan ano ti tao ah. Ay sus, agsusugal ta. Nanang, kita mo. Ha? Ay namatayan da magkayam. Ay nakita ko ni Unyor. Ayan na. Dahil siya adda ka sang sango na babae. Tanaka-holding hands da pa'y gayam. Umasidag taman nanang. Pagawidin tan di aday. Makinin aramkit din dito'y natayan. Uy, Unyor. Mana? Nana? Ay, agawid ako ninyo. Nag-awid din yung fingar arman. Da kayong tungit. Ay, agawid tayo kiday. Isukat asaan da kapalpalupusan arumwa. Takalukwan tar aramidang. Apay, kalukwan tagaram. Ala, umuna kayon nga agawid nanang. Agbati ka. Anya tiramidam dito. Kino balay ti barkadak dito. Agbati ak tanamatayan da. Wen, katay ti lulo na. Discarded da ito. Agawid kayon. Ha? Simrak mo't ni manang iti na kay masayagan ti lungon nanang. Kanya taramidan na nga ta. Paliiw
taman. Abay, anak tayo ka, Lolo. Abay, ngayon ba di na kami matinapo? Ay, Ugawag mo tayo. Ay, anya laki din ni Manang. una yan. Kaslam ang una day tanatay. Saan ka ba'y kumana kay Lolo? Abay, anak tayo ka matinapo. Ay, una yung tikapsat mo. Kababay yung tinaramid mo, Manang. Napan ka kayo nagsahang ito ni Ginatayan at di mo matkapkapin ano? How? Agreklamo ka kit din? Hitaman dito inyawid ko a biskwit kan Diyos. Ada pag merienda tayo, iti duwa nga aldaw. O dapat na alam akindi. Tangdan ko ba na nagsangay? Kas tagalder aramidam yung kamakilamlamay, Manang. Isung ano adda matay dito yung lugar tayo, ay ibagam kanya. Kababain. Apay kumana ka babain, kat mailaklak am kayo mat. Urnusam kiti na kita inyawid ko. Pang merienda tayo, tapno saan ako to nang di talamisaan. Do saan ang mapanijay natayan ni Brenda? Saan tayo nga agsida iti karnay? Kaya ano santan at agsida itinatag. Kunang wala naman agsida kay tinatnatan. Kano agluto aki tinatan, nakamisuot ka mangan. Si kakigi ah. Nanang! Tatang! Ada pa panak! Ay sus, nagdakalan day taawit mo abang. Panyo, kantualya ti kargana dati bag ko, nanang. Ah, panyo kang tuwalya? Apay, mapan ka makipit nay. Anda ka nun natay di abagatan ka. Asino dyan natay? Diyak ama mo, nanang. Kaapay amapang ka, no di mo magamam-am mo. Saan yun ka di adamagan? Urahin daklatan nga agawid. Addan to yawid ko akanan tayo. Aywan kaya man niya. O anya, nagmula kay? Kasla naragsak ka pa'y, si kaabak-bakitan. Mabalin na sumurutak mo, Brenda. Saanan, nanang? Apay sumurot kayo pa lang. Kurt, oray para igamla ang ajay iyawid mo apakan. Amok ti ang diskarte, nanang. Ala, ina ko. Hey, Lola Andraya! Apay anatay ka mata, na sana nagpakpakada. Lola Andra! Apay pinanawan na kami mata. Miss, wano misis? Hindi nakman isturbuan. Tamadamang agsangsangitak. Paborito ka lolak na ito'y. Lola Andra! Apay anatay ka matan! Wanganin. Di nakman kalbi-kalbitan. Agladlading itak. Iso apanawan nak. Ay, wanganin. Anak, tinagan ni Lola mi anak na. Ha? Saan nga Andra? Tinagan na. Felisa tinagan na. Lola Felisa. Ay, ha? Ay, kahat. Sukatak problema ayan day ta. Apay ngamin adiyo isurat tinagan na dito'y ayan tinatay. Kailong-lungon mi ngamin. Isurat mi payla kuma. Kasta aya. E di irisan, di mo na anagan na. Mabalin matlata sukatan kat. Aguray ka taibuelo. 1, 2, 3. Lola Pilisa! Apay anatay kamatan, Lola! Lola! Lola matgayam ni Lola mi a Felisa. Katuan, lolak mata talaga. Isumit lagayam akas taunay ti sangit mo. Saan laabas taasangit tinaramid ko? Dayjay ti kunada adong aw. Wan nga rod. Naglaing ka magayam nga agdong-aw. Apay, saan ka pa'y anagdungaw? Sa anak mat ngamin analaing nga agdong-aw. Kat na naglakalaang. Kaya't mo, surwang ka. Ang saan pa'y nga ita Bayam, tasyak pa'y lang ti agdungaw. Imbagtada ka. Ay,
Anyan tumanin nga oras nga agdungaw ka. Aguray pa'y matata ni nagsakit pa'y lang dahil yung karabukob ko. Gan naibos samot ang tilwak. Ay na, uminom ka iti danong tapno adda maidungaw mo. Kamangalan ah. Mabit na ang tinak mga na, ha? Nagpartida nga tanaya. Tinak manyala ang nagiti kabalay ko iti kanda. Ay na, nagaduma na din alam amakan, Brenda, nako. 5 amin day tananang. Apay alimangay, kat upat tayo lang mag. Kat pagkilabban nyo inton madamdam ah. Ay, wun gaya man niya. Agsubliak pa ijinatayan. Na, agsubli ka manang. Kat, aging ka maipunpun adda akla tayo dyan nga agtungaw nanang. Ay, katinaldamot nga ruda, nga dayawid mo amakan. Lakit di ah. Mingka nga rudan, nayunam tumanin ti alaam. Wan nanang, anayok ton asa nga pulo. Ni Manang Brenda nga Ay, kat napanan ijay natayan di taabagatan. Diyan mo nasambutan. Tapay aya. Nadamag namin dangkel jar aramiden na. Diyan nga dumayo pa'y kadagiti natayan. Tapno mga alay ti makmakan. Kal, Agpapaala damot anya, kano nagatuda? Ano dala? Ni antay, ni angkal. Ganda kiti anak da sa nga pulaw. Ganda kiti apo ko da 37. Ha? Anya? Aguli ka, madamapay labil-bilang at tinagduma. Sumanao kayo. Lola Felisa! Apay ana tayo kamatan! Manang Brenda! Manang! Ha? Unyor? Anya di aramidom di tinatayan. Nadaw may ko ibaga. Ibagamon darasam. Disturbong ti panagdungaw ko. Yalamot ka no iti makanda Uncle Islaw kan antipiling. Anya, oray isuda iyalaak. Yalampay ko na dagiti anak kan apo ko da. Ay nagado ngayon. Kaya sumo ko na da. Inyunay-unay da pa yung baga. Maaw-awit ko kat amin dagita. Di ka matulungan ata mabainak. Adanto pa'y barkada ka makakita kanya kakantsawan dakton. Apay kamin anamuan da ito nga aramida. Nagwaro siya na. Intang nga ron, agawit ta. Agawid. Apay nalpas ka na nagdungaw. Jakli pa sanan. Mabainak ka mangyawit iti nagado ang makan. Anyang iti baga ka ni Uncle kanantay. Siya kung ti mangibaga. Isardang kunda ito nga aramida. Ang mga ala iti makan iti natnatayan. Nalakit din ang bain ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At niyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Nagapon nyo na. Kasla na banbanog kayo ah. Ay, wun nga rod. Nagapo kami ijay bantay balasang kaw. Napan kami nagparot iti panaw. Kastaya na. Ay, umadani nga minon, ti pa nagtutudaw. At da ngamin agtagtad ijay banda ti kusina may iso anas kan nga isimpadag iti anak kaw. Aywan anana. Nagrigat no agtagtad ti kusina no matutudo. Aywan gayam. Nagluto nila kay ko itay iti pansit. Umay kayo pa'y nana. Agmerienda kayo. Amok amabisin kayon. Ay na, agyaman ak unay doonang. Nagsingpot ka talaga balasan ka. Ni nanamat. Anya lakit din aya. Ala, umay kayon. Aday bagak lakay. Among ka din ni doonang. Ha, nakaimimot at talaga. Nalabas at hinaimot. Apa yan ako namday ta? Una, agasaman.
Inayaban na ni bakit Estela anangan iyay balay da. Ngam da tao, di na pa'y mapadigwan matijas ki a babae. Nenin, apay akas tamo ti bagbagam iti kumaring? Anya, ha? Saan ko ako mari ni Donang anya? Awan kumarik akas kan kwa na anaimot, na ito lang na ti kinaimot na. Anya? Ha? Addan to lang masapul day jay kanya. Pulos, ajak tulungan. Bakit Sana nasaya tayo tangar aramidan. Kumaring, ngam kasta ka kan kwa na? Basit abana ngam isyo para kan ka? Hala, da kayo ti agasawa kini Donang. Na? Total, isumat ti ayunam. Salbag kiti, makaparurod at talaga. Just kay, salbag pay! Uray anya ti aramidan da adonang. Talaga nasakit tinakam ko kan kwa na. Saan to apulos nga agmaw-maw ko naktumay. Ay, apo, na may daytan agura. Dagita ti rumbang baliwam nga ugalim, kumari. Ha? Apay ko mga baliwa? Ad-adakit di ang umap apoy tigurak ken kwa na. Apay kami na yan. Anya ti baso ni Dunang kan ka? Agasaman, idi nagluto ak iti pakbat, uray agtudtudo, napan ko pinadigwan. Isoda nga agasawa, ngam idi nagluto iti pansit, ni bakit Estela ti pinakanda. Ay, una yan. Anya laki din ayan. Ha? Marurudak man tunggal mapanunot ko ti kinadakis ti ugali na. Ay, unay kan. Nagbasit abanag ng ba't padakalan. Ay, nagusto ki di daytan. Hay nako, una yan ni Karina aya. Basit abanag, ngam isyo matan para kan kwa na. Ay, un kaya. Bakit nan? Ngam immature ti panagpampanunod na. Isu nga inayabak ni Nana Estela anangan ije balay, gaputan nakitak anabambannog anagapo ije bantay. Kan apay apagsakitan tinakam na dayjay. Ay, amo mo ti panagpampanunod nan dayjay. Baliktad. Sa bagay, no da tayo amakaw-awat, agtatal na tayo latan. Una, bayam asuman na mauman tulatan. Ay wala, mauman tulat ta amang daddadael. Kabagang ti masabat ko, Karina. Sasaw ka magang may maysa. Ha? Ha? Marurudak nga rod, isong agsasauak. Apay ngamin aya? Anya? No kayat mo mati agsaong agmay-may sa, ay kat agsao kalat na saan asyak ti bibiyangam? Tano siyak, awan bibiyang kukan ka, uray pa'y agkisiw ka dito'y sangok. Anya? Ay, una yun lay tanga imbagam si ka, Karina. Nagalasmutin lita pa nagsasaong kanyak. Kasano ngamin ajak agsao iti kastoy, kat man nakibiyang ka mga aming. Anya? Eh, dita ka man langan. Humpay na sa aking kamot. Immature bakbakitan! Ay talaga akas jeti pa nagsasao ni Karina, Manong Berto. Agyaman na dyan, Karina. Gaputa babae. Tarusan, ang mga nung nakaramang kanyak iti saan na amalipata. Bay amon Manong, kas iti kanayon ko nga ibaga. No da tayo amakaw-awat, bay-bayan tayo latan. Addan to lata ti gundaway maamiris na, dagiti pa naglablabos na. Sa bagay mo't gidi Una yun dyan, Karina. Awampay, tinasayat asursuro na. Agam mala, baybayan tayo. Agdan tumal daw na. Ay wala, saan nga amin nga aldaw, kat kukwa na. Among matan lakay, no siya, ha? Awan pilpilyak no marurudak. Ay, unay kan. Aglablabos ka mo ka dagiti ka aruba tayo. Saan na nasayat day ta? Kaya't mo asawan, isoda tinasayaat. Ay, pinagsasawak day Jaberto Man nakibiyang tumangamay. Ay, jak amo. Nanya ti ibagak kan ka. Aguli magkalando, no di mo kaya't amairaman ka iti pungtot ko. Amangan nun niya pa iti maaramid ko kan ka. Gusto day ta pungtot mon. Nabambanog da tao. Iso pa nga si Manteng kaagluto ka naginaw. Anya, Awan pa yung oras mo ngagtrabaho dito unag tibalay. Gapo iti day ta kachichismis mo.
Alain kan, di mo orayan asyak ti makapungtot. Ibarsa ko amin ijarwar dagiti mainnawan, ta ije mo amapan pidutan. Ala na, anya laki din day tang ugalim. O pare, pudno ti bagbagan ka. Yeso pangasim man. Bagbagan man ni bakit mo. Tasat anak saya day jeng aramida na. Kasaya pare, nakababay na talaga. Ngam, kanayon ko abagbagan ngam awan lata. Ha? Iso pang panunutag pa yan. Ngayso siguro ti pan nakaitaw na. Tadi na kaya ti papagbagaan. Agyaman ni bakit mo pare. Tano saan? Ang mga nututubak. Ah, Nagbastos nga na sumungsungbat ka. bayaman pare. Kasaritak tulatan. Parang saan manin ang baribar, ti panagsungbat nan. Nasaya at man ta nagranata, kumari. Ha? Apay niya din na idanon kanya. Anapan mo kano yung chismis iti ka aruba. Ha? Anya ka di dayta? Imbagam kano anak kaimimutak. Kan may isa, napan mo imbagbagay jay ayandaman ng norma. Anagalas kano ti panagkawkawas ko. Apay, nasakit tinakam mo, ha? Donang? Aniya? Saan aron ba nga agsakit tinakam mo? Gaputapod numot amin dagiti imbagak. Saan na yan? Ha? Pudnumot, anak kay mimot ka. Kan may sa, pudnumot, anak kaalalas day ta panagbadbadom. Kas kalatukak analmas, ijay karayan. Ha? Day tarupang mat, kas laimpasikig alaba. Aniya? Iso nga awan tirumbang apagpungtutam, gaputa everything is true. Anya kamatan abakbakadan, kasla saan ka ngagpampanunot? Anya, imbagak mat idi kada kayo, nga ikulong yo dagiti manokyo, ngam anyat inaramid yaw. Ay, Karina, kunak itaykon ka, pasensya ka kuman. Naikulong mat amin ang manok me. Iso na laang tadda nakalubos. Nairanamot nga awan kami dito'y balay nga agmalmalam. Iso asaan mi anak kita adagos. Anya? No nakita mi kumaadagos, inkulong mi Oh, nagado ka manan arason nyo. Dinadahil ti manok yo, di ka imulmulak asabong. Ay, pasensya ka ka din, Karina. Day talaan ti amuyo. Pasensya, pasensya. Ha? Agyaman kayo ata, bakit kayo? Tano saan? Ha? Anya? Anya kamatan Karina, mangibabain ka talaga. Siya kung ti mababain ka po itikasta nga ugalim. Anya ka din day tangay bagbagam? Agasam ti aramid mo. Napan mo pinagsasawan ni bakit Estela? Awan babain mo. Anya? Awan bain mo kon respeto. Nagalas at talaga ti ugalim. Kasano ajak makapungtot kat imbagak mat idin kadakwada nga ikulong da dagiti manok da ngam anya nga itinaramid da. Apay, di mo maawatan ayati sao asaan da nga ingagara? Oo, adula amin na rason da ita. Di ko namkit day inggagara da. Ngamin, umapal ni bakit Estela iti mulak asabong. Mapunpunwa na kun ka Karina. Mapunpunwa na kun. Jesus, nagpigsa mo tanda ito atudo. Nagpigsa ti angin na. Dahil ito isang bagbagada na pigsa bagyo. Ay, katagbagyo lang ta ka di. Malakdam nga raw, chimpo na. Anya? Danag mo na yan. Ay, unay ka. Apay, di ka madanagan iti kasto ay kinapigsa ti tudo kan angin. Naimbag kumamit. Sana flood prone area dito ayan tayo. Kanya lakit din aya. Oh, kita man. Mangrugin nga umunag ti danom dito balay. Jesus. Ay, unang pweso. Ganda nga pala nga ti kukuha ngay. Mangingatutan akadagiti usar ama basa. Bayang, umay kakid din. Tamapantay di evacuation center. Ang mga numarigatan tan, adda pumigsa ti tudo. Ay, alakit din. Ingkan, no ingkan. Ha? Basta siya, dito ulaklaan. Salpang. Na, Ne, kasi nga taday jay.
Karina mo dyan, pukaw, kita iti tulong bakat. Wala agpaiso. Apay nga inaawan nila kay naakadwana. Masakot! Tulungan na! Ala, ama ng Berto, ang katulungan ni Karina, kaasimat. Orang may anod kang Karina. Total, nagalas mo lang taugalan. Adu kami amang dangdangag iti pukaw mo. Gumawang mamayang gumalakan ka. Nagalas kami taugalan. Anya, ay naman ng Berto, pang-aasim kumain katulungan. Bay, may anod. Sana arong morte asik no kasking ko ang natitulungan. Bay, sa may anod ko laktubo. Nyakat. Imbaglangan tadda ka na kayo. Imbagak ngamin kan ka mapantan, ngam natangkan ti ulom. Kat kunak ano sumarden ba't lang ti todo. Ad damot ngayon pigsana. Bakit am? Anya nga ita. Uray ka sa ti panagpukaw mo. Awan ti marayat ka. Gapoy day tayo ti kinaalas ti ugaling. Isong awan pulos tumulong ka nga uray may yanod kan. Anya? Nangag ko itay ti panagpukaw ni Berto ka. Apay di mo nang nag? Wala kay. Nangag ko day jay. Uro-urayot nga umay naktulungan. Ngamawan mo. Uray dagiti anak ni Bakit Estela. Buy-buyain dakmatlatan amayan ano. Di dakpay tulungan mo. Saan ka na mas daw nung apay akas dedagan ka. Ngamin, gapumot la iti kinaalas ti ugaling. Ay na po, anyalakit din aya. Jack amo no masya kuno katawa. Anya ka din day tanga ibagbagam si kabakla. Amo ngamin, adda kidi agpokpokaw ka gid daw iti tulong. Awan mo't mayat tumulong kan ka. Anya? Uray gaya mayanod kan. Awan maasyan kan ka. Awan masayangan kan ka. Dita ko maamamiris mo ti kinaalas ti ugalim Ngamin, kaaduan dito akaaruba tayo. Inapam sa amatan nga awan rason. Apay ngay akas tamat din ti bagbagam bakla. True naman. Amon, idagpukpukaw ka. Buy-buyain da ka lang dagiti anak ni Bakit Estela. Imbes atulungan da ka, no. Pakakitaan, anila kay mulang ti makaanos iti ugaling. Isong agbalbaliw ka man. Nay, itaman pa'y anasingpot ka akasarsarita si Kakarina. Kunak man no inlaksid da kun ako marem. Ay kwa, saan mat kumare? Si kakit di mo. Anya nga day taimot mo. Si daan kumare. Umay ka manin padigwan. Naglamag ti panawan. Masiguradok ama gustam dayta. Nay, nakaskas daw man day ta kinasingpot mo ita. Si kamat kumare. Saan ka nga minasigod akastakat? Isu amas daawak man? Aklo na kumare. Naglablabusak iti kinachismusak. Kinaalas ti ugali. Kun amin nun adakas akababalin. Ngam na amiris ko dagi jay. Idi dandani ak nayanod. Idi nagpigsa ti bagyo. Nga awan mayat at tumulong kanya. Ha? Iso aman ipod ita. Agbalbaliw akon kumare. Diyak kayaten ti makiap-apa iti kaaruba. Promise. No siguro saan na nagbagyo tinapigsa, saan ka pa yan nakamiris, Karina? Ita, ang bumaw na saan na nasayater aramidam, nga amin akaarubam, kat apam, kat ichismis mo. Lakay. Ngamin, nudumtang ti chimpong agkasapulan ka. Agpangadwada at tulungan da ka, wano saan. Ngamin, mapanunot dadag iti dakes akababalin mo. Mawatam? Wala kay. Anya lakit din aya. Maawat ako. Iso amanipod ita. Agbalbalo ako. Promise. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki Jane, insurat ni Donabel
Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Manang Tarabay. Ne, madama man gaya mga agi process kay ti passport mo, pare. Ay, win na pare. Ay, sana all, pare. Unay mo rin ang pare. Sana all talaga, gabro, pare. Awampay pare. Isagana lang di passport ko. Tapno na lakano at pag-applyan. Di mo nilibak, pare. Amok nga ta plano nga gabro. Sapay ko mga ruta pare. Sapay ko ma. Ipagpagnamag gayam ni pare imaw, ti passport na bakay. Iso ayan na kay. Wan bakay. Sana all nga rog. Na, umapal ka ka de. Samba bakay. Kaslamayat ti mapan mangga di jabrod ah. Mayat alakay, ngam awan mat nga rod ti gastusam amang iprases kadagiti papeles mo. Gaita nga rod, di pariod ko bakay. Ayun na. Mga baka kumay ti loto. Tablo adamo ti kwarta. Ay nalakay, di ka mang namnama iti loto. Agsalukag kakiti tapno adda kwartam. Wan ka rin bakit? Sapay la ko mga rod tamakapan ni pare mong iji abroad. Tapno addan to pagpatulungan. Wan nga rod bakit? Sapay la ko mga rod. Bakay, mabayag mo gaya mamaalat ti passport yo. Adapay nga min ti proseso na, lakay. Isu nga urayam. Ay, kunak kay di ano nagbayad ak ita, maala ka dagusan. Ay na, saan? Urayam pa'y Urayam ti pakaamoda no kaano amabalin mo amapanalaan. Ay, kasi gaya. Wan, Amom ka di bakay. Umapal ni pare lindo kanyag yo. taapay ka no, lakay. Apalan na nga raw. Kaputan ng damag na ngagalala iti passport kaw. Anya? Wine oh. Imbagam kumaa nga agala ka lang iti passport mo, lakay. Kaysa umatimba ka. Ang bayam. Umapal na umapal. Oh. Anya? Siga magayam. Manang. Wan, agudungak man. Ay, wala manang. Ay, wan gayam. Kasladya ako nung makikita ni pare mo ah. Adamot idi na minsan. Kasla agrubrubuat. Ada nga tapapanan na Ah? Kunak mo nag-abroad ka ilay. Ha? Agabrod ka no aya. Diya ka mo, amana. Damag ko. Tagal alang amin ti passport na kayo. Kasta aya. Ay, jak na damdamag Kunak, ano nadamag mo, manang? Tabda kayo mo ti nag-iin na si Dagiday. Saan? Karo ba kagpaiso? Jak mo't na damdamag dayta. Sa bagay, saan alay tahagkalkalap iti damag ti mararami. Wan, kan maysa. Manmanuak ngamin ang mapan iji balayda. Karo tamakumikumak iti trabaho. Sa bagay, amanang. Urayon tayo latan anwak flight. Wan, maamuan tayon tulat ta. Nasayad man. Tapim masyar ka dito balay, manong imaw. Win aday. Nadamag ko ngamin na nakasangpag ka. Wan manong, nagdawat ak iti bakasyon ko iti boss ko. Manumag ngamin atawan, ajak nagaw-awin. Kaili ko mo dagiti pamilyak, manong. Ay, kauna aday. Masapol mga umay mo ida iliway no resag paminsan. Wan manong, narigat lang amin tagdawat iti bakasyon ni Jaygat. Tay tala nga agpaisaw ading kaw. Wan manong, iso amasapol ti anos at talaga, ngumapan ka manggad ija dayo. Wang nga raw. Iliw iti pamilya mo ti kalaban ni Jay adayo jo. Wan manong, masapol nga nusan Anya nga raw, katawang mo ti panggatan dito. Ay, wang nga raw aday. Nagrigat at talaga ditaw. Uray mo amin agagay. Kaslakurang lataway. Manong, nungay padasin mo taga bro. Dahil tangarap ti planok aday. Tanay, agkuliyon to dagita anak kaon. Ala, wan manong. Mangala kang umunay ti pasaporte. Katinto na dan. Awagan nak tatulungan ka. Ay, alamang nga raw ading ka.
Tatalaga akayat kumitima pa ni Abraw. Bakay, tumay ka dito. Nagbayang mo ito, may ka na. Apay, ay lakay. Ay na bakay, adan pa ka muna ang mabaling ka nun na maalat ipasaportay. Ay, unay katday tan aragsak mo. Kung naglaki, dino anya ti ipadamag mo. Ala bakay, inka man isagana dagiti sapatos kang badok. Agluwasak itan tapapang kuman alayan ipasaportay. Ha? Anya? Kat no Domingo ita. Nakasara ti opisina. Ha? Ay, win anya. Ay na, lakay. Excited ka na unay. Uwang bakay. Ay na, kamudyanan na. Makapana ka ni Abraw, do. Anya? Mapan ijay abroad adagos? Kat no di mo pa naigaman ti passport mo. Anya? Antaw, naala ko ti pasaportay. No, kasta. Desidido ka nga, Gabriel, manaw. Una din kaw, gaputa kayat ko ti bumaknang. Jak may pasigurado, bumaknang kadagos, manaw. Ha? Kaputa, mausar mo't lata ti kwarta. Yayla, saan ka una marigatan? Kaputa, dati masweldo, iti binulan. Ay, una din kaw. Ay na, magagara na launa yun kaw. Alang nga ron, manaw. Isaganam amin ang masapsabol mo. Taag-apply ka nga rudan. Agabro na kung baka ito. Talaga ka di adesidido ka, lakay? Ay, kawin na. Tulungan na ka nun ni Antaw. Isadya akong kaya tapalabsan na ito akong daway. Ay, katuwan nga rot Ay na, ay, kamudyanan na. Sumaya rin tibiyag tayo bakay. Mapadasan tayo, may tiyag-disiplite, ano ba makan iti lamisahan. Tinapay pa naman, gatas, kinda dumapay ang kakahima sa makan. Anya? Excited ka na unay? Uwang bakay, tayo na. Lagi pa uitak to iti gatang yung tinaima sa sidaon niyaw. Lityaw, fried chicken, kung basta naima sa sidain. Ay na! Di ka man agsaoy ti kasta lakay? Tadi mo pa'y narugyan ti nag-apply. Passport laang ti adakan ka. Ay na, sigurado na ito yung bakay to. Ipaay ko ka na kayo tinanambaya panagbiyak ko. Talaga gaya mag nga gabron ni imong lindo. Ha, kasta naman ah. Katuan, tinulungan ti kasinsin na iti gastos. Isuan na lakat ti panang ipagnana iti papeles na. Ayaw, talaga ga nga impapati na. Wan, kaputa kayat nakanaw nga ipaayan iti nanamay apa nagbiag ti pamilya na. Sa bagay, amin tayo. Dahil tati arapak tayo. Wan, kastamot ni imong. Apa man ang makaswildo kano iti binulan, agpawet iti pagkatang dabakat na, iti agkakaimas asidaan. Opo. Lechon, fried chicken, adobo, kan aminan. Ay, wow! Ang lalaki din. Ay talaga akasta. Naumada ka nung agsid sila iti ugot iti kamute. Kaskada dinengdeng. Ay, makauma mga main, manang. Karagkarong inaldaw nga isulat tamo tigagatangan. Huwag nga raw, isuan na saya at mat numakapan ni imong ijay abroad. Ay napare, sa kanaol agabroad. Uwi na paray. Tapno graduara, mamay iti kinarigat, iti biyak. Ay kayun apare. Uwang paray, mapana iya brown. Tapno mamapasaya at ko ti biyak mi asa nga pamilya. Ay kayun apare. Di ka mang liplipat ah. Sige kay di man. Namnamam day ta paray. Oh, Huwag pare, intong agawid ka, di mo liplipatan ti pasarabong kanya wag. ay way nariglaro paray. Di ka madanagan. Ikang kanto iti sukulay. Branded na sapataws kang badaw. Kanina ado akwarta. Oh. Ay yo, ay na. Hoy, dagita ka pare. Jak atrasan dagita ka. Hey, kawag mo. Urayang, at danto ti itag cooking ka. Oh. Anya kalakit din ay alakay.
Nagkari ka adagos kini Pari Lindo, iti pasarabom. Kat di ka pa'y nakapan ijay abroad. Ay na, sigurado ang makapana ijabro bakit. Iso nga wanti dakis na nagkariyak king kwanak. Sika talaga. Nagsao ka manan ako nakon. Ay na, dandanin bakit. Di ka kadi madanagan ko nagtumay. O madanin di pa naglogan ko iti helicopter, oh. Anya? Wang bakit. Kat umadanimit ti pa nagpauwi ko king kay ado akwarta. Ure agbyag kanto nakasladon niya, oh. Mapalilat ta. Anya? Hindi mo man labsan ti agsao. Podno ti bagbaga bakit. Aga brudak. Kat adon ton ti kwarta ngay pauwi ko king gang. Iso asaan na masapol nga agtrabaho ka. Tas sumangpag king ka mismaw ti ado akwarta. Anya? Mag-flight nga tan ni Pari Imong bakag. Ay, jak amo alakay. Apay adamagan nak. Kit jak mat katungtong ni pari imong. Apay ngamin aya. Awang ngamin ang tiyawag na kanya ka. Diyak ang mo aro nag-flight ang munong sambay. Napansiguron ay ijay abroad. Jak matan makikita. Among bakag. Excited ako man, iti pasarabo na kanya. Anya, pasarabo mat ni bagbagam. Huwag bakag. Iso amis mo bilang iba ka kanya. Ano makapanijab mo? Aldan to ti pasarabo na kanya. Inkari na tayo ta. Ay kat nasaya at angarod no kastala kay. Huwag bakag. Ikannak to ka no, iti ato at chocolate. Para ka nakita anak ta. Branded na sapatos, kan badbado, kan ado akwarta. Ay kat nagganasan no kasta. Anong kasla imposible mat data? Itad na nga tangag paisa. Awan imposible tilay tabakag. No dakil to ti sildo na ijay. Bariya laging kwa na at igatang nakanakita. Sa bagay, un matkit di alakay. Hilaw ang taon na ading kaw. Hello, Manong. Kumusta mo tinti training mo iti language? Ay naading kaw. Kasladyak ka ba ilan? Nagriga magayam. Ay na, damo lang dito, Manong. Maadal mong tumanlaang. Ay na, kasla kayat kung tagbabawi ading kaw. Nakiwarin na kiti utak kaw. Talaga adyak ka ba ilan? Anya? Sayang mo't anong di kagtuloy, Manong. Sayang lang di kastos. Sana balay? Tamabawik to mo na siguro. Ito nagmula. Iti na natay. Agawin na kini na ading kaw. Anya? Una ading kaw. Talaga adyak ka ba ilan? Kamay sadya ko. May turan ti iliw ko. Iti pamilya. Nangaro na kinibagag kaw. So agbak out aklatan. Nay, adda ka mag-aampare. Kung akmano nag-flight kan. Ay, yak mapanan ti jabro paray. Ha? Apay nga paray? Jak na bailan da kita dadalin mi iti training center. Jak na ibturan ti iliw ko iti pamilya. Jak gayam ka bailan ti umanayaw. Anya? Paray, kano makasangit ako dyan dagos may gapoy ti iliw ko kadakwada. Anya? Paray, oh. Sapay ka, lamlamhag ti pasarabong ka na paray. Ay, ngaraw. Saan na balay? Tatong pali day ta. Gaputayin ka rin ngaraw. Anya? Paray, ano samlaing Imbis at chocolate iji abraw. Ano samlatan ti vital. Kit imbis a branded na sapatos kumba daw. Nagigya imitation latan. Tapno kas la branded mo lain. Kit jing kariking ka nga ado akwarta. Nagito'y latan sa pipiso at along kasot. Tapno adaw. Anya? Daytan ti ibagbagakan ka imong. Bakit? Imbagak ngawen kan ka, adi ka unay agsasao. No di mo pa'y narugyan ti may sa abanag. Tama nga no maibabain ka laang. Kit jak nga ron impagarop ajak gaya mabailan ti training may. Kasta kitil ilo ko kada kayon. Unay mo di dyan. Ay na, katawaan na kanto ni Pari Lindo, ang nagparparam magam. Anyan to ti kunaan na. Hanggang simula ng training ka lang? Ha? Ay nangay ti pangalam iti pasarabong kan kuana. Ay nangay ti paggapan na ti ado akwarta nga ipawit mo kanyak nga igatang may iti agkakaimas asidaan. Ay na imong! Di ka ngamin unay. Ta ibabain mo lang ti mismo abagim.
Gapo iti na nga to unay nga arapaap mo. Pakawanan na kong bakay. San nabali at di ako nululitan. Doon to ti planaw. Aramida nga mo na. Sabay nga agsawak. Madigayam noon unaan. Nasaya at mat, tanapanunot mo na ita, imong. Nasaya at mat, no agnakam kaitan. Si kamat gahanti maranak dito Teresena, pare. Huwag arod maray. Italang granata ah. Ay na, itatalaang anagrana, ngam kasla marunawak itibain ko kan ka. Ha? Agsubli ako ma. Ngam nakita nakmatan. Isu nagtuloy ako nga imay. Nga oray nagdagsan dagiti addang ti sakak. Mabain mo't la siguro nga umasidagkan ka. Abay. Anyaya ti pagbain na maray. Awang magtirumbang pagbain na ma. Siyak ti mababain iti inaramid nila kay ko. Kadagiti inkarkarina kan ka pasarabo na kano. Ngam ayan na nga iti pasarabo na. Nag-back out mo't laang iti training center da. Ay na, di mong panunutan na maray. Sana balay, tarasyak tinang ibagan na. San asabali tao. Makawatak ni pare imong ta akong baray. Naimbag nga ron, kasi kalaang tinaranaan na. Tano sa baling at tao, ay na, jak mo, pare lindo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay.